Mr. Right. Maing hapon, mag-ihaw ta og manok. Ra, muwa tag manok. Mare tagiyas manok. Silya. Mama Silya na. Kuha ta na yung manok dara. Atong ihawon og ato ang tuwahon. Tinulang manok ta. Hala. Yeah, boy. Ra. Ada. Sana atong birahan. Bisaya. Usa ka tinibok kong Bisaya. Kung usa ka ihaw. Silo na to. Napila na lagi. Abot na kilo. Awan. Tripod pa mga tunga. Tunga. Huwag abot tunga. Hindi na ba mo takot pumulaya sa blayo? Kita pa mo manok ito dipasyo? Magkuanta mag ihaw na to. Let's go. Yeah. Just then. Okay na mga kaurit, patay na itong manok. Ato na ning mulbulan o hinayian. Di lang ta magkita ang video nga patay kay bawal ba. Animal ini ning sa ato ning aslon ni ato ning tibukon. Paano masabi? Ngita tayo. Oy, Ngita taog ka ng tangad. Tara, ngita kang tangad. Kuha tag tangad ya. Ha? Oh, web 5 web. Wow! Apoy kapayas. Sulit na kaya itong kuhan. Manok ka ni. Right. Magkaya ta, mag-chop-chop ito itong mga ingredients ha. Nasal ni. Lechon manok. Ang atong ipabukal. Kusog mo kayo. Saon na yun. Layas dire. Sorry kang kilabot. Ato gawa. Ato buta to. Tapos anong pakayon mga kaulit kay saon mo pagbukal ng kayo. Right. Rolin sa itong mga kaulit ha. Like Brad Deloy. Basakan siya na. Ayaw, ate! Ay mo magkikawa. Padua, bantayin na! Ay sas. Agad yung magkaduwa man. Ako na lang. Ay, sumukat ako. Tutorial ta mga kaulit ha. Lumboy tutorial. Primero imo yang gisiyon sukod sa imong lumboy. Sukod sa imong lumboy og tabako. Doon mo. Imo yung putlon. Gisiyon sa sukod. Right. Balik mo sudan na ng sobra. Ino yung puton ra, dali ra. Puton mo puton tap. Imo ang lumboy mablihan. Slap mo. Slap mo siya. Slap mo. Lumalikiton na likiton. Kuha lighter. Mandag ka pa. TV pa man Manila naman. Ano mga malupot na yan. Pinabli ba? Ikod. Ayan. Ikutan na mo. Mga ka-right, bukal na mga ka-right. Guna na Brad. Tahu na lang sa iba. Oh. Bukan sa mga. Yan ito baliban ko kayo. Ada wag Brad. Di ba ada balibo? Init men. Let go. Init siya. Alright. Go. Yan. Trouble with herself. Pinita. Alright. Risky ba yan? Vlog na mag-mubo eh.
I don't mind spending every day. Alright. Sing with me mga ka-right. Yeah. With a broken smile. So init man kayo mga ka-right nya. Lisod man tag balhibo kung video ka ta nya mag or wag tabang kaputan na itong video. Ato sa nimo mga kadiyot. Right. Clean na siya. Ato na sa siya hinahian ha. Saba. So di lang sa tamang video kay bawal magbarang babay. Kuan gali. Parental guidance. So ako sa ni Mordero kadiyot ha. Video nagbalik. Come on. Alright. Meanwhile, Mga correct, limpyo na. Tanawa ko sa pag hinaingat na ninja moves ha. Ay mo blink. Don't blink your eyes. Tama mga correct. Galit ano? Nakal sa putuan. mayo sa buong eh. Kurang. Ano ba lagi? Ito yung trabaho ko. Ano ba tayo lagi? Muna itong ingredients. Ahos, Bombay, silispada, duwaw, luy ang Bisaya, magic sarap, tangad, o usa ka hubo ng manok. Hey, that's pretty good. Right. Muna na itong buhaton ang paghiwa sa ahos. Gamit ang sundang. Hay! Sunod. Sa dong? Ang Bombay. Kulong eh. What? Right. Papulutan lang. Nadudong mat-mat. Friendly neighborhood. Nasa si klok-klok. Weird. Klok-klok. Klok-klok. Sunod. Ang Bombay. Hay! Right. Sunod. Ang silispada. Okay. Lamok. Silispada. Hay! Iya! Sunod. Ang luya. Duwaw. Lamok saan. Luya. Hay! Kan lamok. Okay. Niya duwaw siya pampaurin sa sabaw. Kami native luya. So, ato na ilunod. Mabukal na ta. Tangad. Ato na ganon. Ano pwede? Kayo, bukal. So, na itong manok. Right. Babat, chicken babat. Tangad. Luy. Silis pading. Right. So, nangan tanan. Nangan story. Ahos, Bombay ito na. Dito kalibdan ng atong tanai. Yeah. Kuban. Kayuhan. Right, pabot na mabuka lang. Atong tiplahan. Tanon. Brad. Tindang na Brad. Kinada. Aling cute. Okay, right. Say gon. Gon tani luto ni dagan ni. Wow! Sana all right. Rasik. Si Bibi right. Hello Bibi right. Sisik. Sisik. Hi Bibi right. Tulaling. Treat. Atong dugo na to Bibi right. Mati ka na. Dugo. Here Sa madid chicken ato niya piluglunod pero di pa karon. Later alligators. Sasik. Niandan rin. Sin of Sarap Magic. Paabot na tayo mga ka-right. Abot na tayo dito. Ha? Tilaw taon sa kalamyang Bisaya nga manok nga na-crossbreed na bantam. O, duwaw nga. Luy right. Kami ana.
Basta niya itong kuwan, subukalan. Okay, kayo. Dito, di pabagahan pa to dito. Kayo, bibi. Halo, bibi. Kayo. Fire. Blue ka? Kayo, lumalagablog na. Alright. Ibaga na tanan na ito, idangdang atong kuwan. May likit daw. Dangdang na ito ni, karong tataod. Alright. Ito, magic ko na. Biho eh. Simpan dito na ito. Pupay pagsungag sa itong nasal. Ito ang Linat Andre itong chikon. Loy, bukol ko na eh. Hilo ko nagsabaw. Claim, bitch, claim. Bahay ko na. Mga correct, simple living ba? Ini siya. Ito na natin. Check. Asa nga pa ito pipura? Pwede 20. Pa na tayo. So, ito ni sili. Sili na nun. Igo. Ano ba yan? Timpla na yun. Asin. Pinch asin. Ito. Sarap. Anak. Sarap magic. Ilang kaog ba na rin? Daan natin ang mulata. Dia, pira dia. Right, magic lad. At tagitan sa buk manok rin, buk manok dia punya sini. Guys, banon inasal. Okay. Ini brown kan. Asam tu liken dia. Liken. Ambil liken ko. Ini share kan kita jumpa. Ini mama dia. Wih. One hour later. Right. Agay, hapit na yun. May nagkuha mga right. Hapit na yun itong matilawan na itong inasal. Homemade inasal by Brad Beloy. Right. Mustang lamok na Brad. Tahanap na. So gamay lang tagpabuton no, pabuton lang ginato. Gamay na lang dyan. Nya. Ano pabuton? Right. Hala, tayo magic na sa doy. Mga correct, okay na itong litson manok. Ang aton isang tinulang manok atong tanawon. Alright. Mga ka-right, nareklamo na lang mga ka-right. Bukal na ko eh. Bukal na itong final touches. Hita eh. Kumain butang itong special ingredient. Dakon sa sili. Uy, kumukulo. Eh, ulo, kayatan mo yun. Tayo, hitan mo eh. Tagal mo eh. Bigyan. Naman na eh. Naman na special. Final touches eh. Pabuto na ito yung kada. Right. Matali po pala. Boom! Right. Luto na. Magic na saan. Nasa plato largo. Wala na. Finish na. Ha? Okay na mga ka-rate. Ngao na miya. Sunod na pod. So yung game na.
Init ulo niya. Siguro na mo kayo, ano na. Ano mi? Chicken, ikaw lang. Hot ko noon. Bye-bye lang, bye-bye. Bye-bye na. Say goodbye. Bye, alright. Bye-bye, Bye, Kara. alright. Go down, mag-make up.